Maayong adlaw kanatong tanan. Tungod sa tinguha sa administrasyon ni Mayor Ismael Pempo Martinez nga mapalapnag ug masayron sa tanang katawhan sa bayawan ang tanang mga programa ug mga aktibidades sa syudad, gituyo pagmugna ang multimedia group aron mosaysay sa tanang mga lakaw sa atong mayor ug uban pang opisyales sa dakbayan sa bayawan. Ang mosunod mao ang mga kalihukan nga gitambungan sa atong mayor ug mga opisyales. Mayo 5, 2015, nangadto silang Mayor Ismael Pempo Martinez didto sa barangay Maninihon aron sa paghatag og suporta ngadto sa mga katawan sa maong barangay sa gipahigayon nga medical outreach program pinaagi sa opisina ni Mayor Ismael Pempo Martinez, mga opisyales inabagan usab sa opisina ni Congressman Henry Teves. Kini gipanguluhan sa mga opisyales ug mga kawani sa City Health Office nga gipanguluhan ni Dr. Jenny June Tigbao. Mayo 6, 2015, gipahigayon ng Sangguniang Panglungsod regular session didto sa Barangay Villasol ning Dakbayan. Gitambungan kini sa mga miyembro sa Sangguniang Panglungsod nga gipanguluhan ni Vice Mayor Mark Fidencio Aurelia. Gitambungan usab kini sa mga kawani sa nagkalain-laing departamento aron pagtubag sa mga concerns sa mga katawhan ug mga opisyales sa maong barangay nga gipanguluhan ni Kapitan Demetrio Canoy. Sa susamang adlaw, gipahigayon usab ang meeting kalabot sa palarong panglungsod didto sa Old SP Session Hall nga gitambungan ni Mayor Ismael Pempo Martinez, City Administrator Attorney Rene Gaudiel ug mga pangulo sa nagkalain-laing komitiba aron sa paghanay sa umaabot nga palarong panglungsod 2015 nga ipahigayon karong Mayo 24 hangtod Mayo 30. Mayo 7, 2015, gipahigayon ang usa ka consultative meeting dito sa Old SP Hall nga gitambungan nilang Mayor Ismael Pempo Martinez, Konsehal Charlo Hamin, Konsehal Luis Sumalpong, City Administrator Rene Gaudiel ug mga department heads. Dito sa maong panagtigom gihisgutan sa maong grupo ang pagpatukod sa usa ka public market nga pagadumalaan sa usa ka grupo nga mga Chinese investors. Mayo 7 hangtod 9, 2015, mingadto silang Mayor Ismael Pempo Martinez, Konsehal Ernesto Tihing, Konsehal Luis Sumalpong, Konsehal Charlo Hamin, Mr. Angelo Gasendo, Mr. Pancho Villasis, Engineer Kenneth Artes ug Engineer Eric Torres didto sa Dakbayan sa Cebu aron pagtambong sa gipahigayon nga 20th National Convention and Trade Exhibit sa temang Local Government and Private Sector Partnership for Resilient and Competitive Communities. Ang maong panagtigom naghisgot kabahin sa mga programa nga may kalambigitan sa paghatag og pabalay ngadto sa komunidad pinaagi sa pagtimbayayong sa gobyerno o pribadong sektor.